Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaghinhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios, mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Aniya pa kita'y mga pipila ka mga bersikulo nga atong pagabasahon diya sa Salmo 145 versikulo 3 ngadto sa 4 o versikulo 13. Great is the Lord and greatly to be praised, and His greatness is unsearchable. One generation shall praise your works to another, and shall declare your mighty acts. Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. Isaiah 33:22. The Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our king. He will save us. Jeremiah 32:27. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Psalm 19 verse 1. The heavens declare the glory of God, and the firmament shows His handiwork. Psalm 73:25. Whom have I in heaven but you? And there is none upon earth that I desire besides you. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa atubangan sa Dios aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So right away, let's go to the application of 1 John 1:9, the rebound technique, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is not confession of your sins, it is using your free will. Gamita ka na. Aron ikaw makahimos labing mayroong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong bugtong manluluwas. Therefore, magampot ta karon sa hilom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga among pahimuslan, imong grasya, imong kaluoy, imong kortesiya. Salamat nini o Dios nga higayon nga kami makapakigambitay na usab kanimo sa imong mga pulong. Ubani kami ning adlaw, lamdagi kami ug patinawi kami sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo sa imong kamaturan aron kami makapupo pagdugang mga punto sa doktrina nga sarang namo magamit sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhing Kristohanon. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers
o atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome na usab kaniyong tanan. Aniya pa kita magalupot ng atong tunanan, what life is all about. Okay? So, sa dili pa kita magsugod, ini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos ni adlaw, ako lang kamong pahinumduman nga kamong nagasunod na din atong ministry nga you also subscribe ining atong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Just subscribe o dihay ng utana wa kuno sila mo subscribe kay wa sila mahibaw kung saon. Well, I explained to them already that all you have to do is just click the subscribe, just click it, and that's it. You are subscribed. So, ako lang mong gipainumduman ini. Aron sa ingon niya na, di na ko makalimot o nga magapadayon kita nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Diya pa kita sa akong giniingon ng mga dupot what life is all about o atong gihisgutan kagahapon mahitungod niadtong bugtong paagi, the only way to be saved. Kay wa may lain nga gimugna sa Dios, gipahimutang sa Dios kining maong matang o paagi nga ang tao maluwas o mahilangit usar gyud ang paagi nga gimugna sa Dios o kini maong pagtuo lamang kang Kristo lamang. The only way to be saved is through faith alone on Christ alone. Now, kay unsay gisulti ni Kristo dihas Juan 14:6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Now, apan sa ako nang isaan kaninyo nga atong hisgutan usab ang mga sayop nga mga paagi to be saved. There are wrong ways to be saved, okay? Now, usa nini nga ikaw kunuhay magpasakop sa usa ka simbahan aron ikaw maluwas o ikaw bautismuhan. Okay? Sayop, dili kini mao ang paagi nga ikaw maluwas. Bisan gani ang pagkinabuhi o maayong matang sa panginabuhi, living a good life. Now, daghang mga tao nga nagakinabuhi o maayong kinabuhi apan di man sila luwas. Ngano man, tungod kay wa man sila mutuo kang Ginoong Jesucristo. You see? Unyaon sa pa, napailang giingon nga isa sa imong kamot. Okay? Now, unsaon man kadtong the dying thief on the cross at our Lord's side, he could not raise his hands tungod kay ang duha niya kakamot gilansang man dito sa cross. Dili. Di kini ang pangagi nga ikaw maluwas. Nya niya sa line. Be a member of a church. Ako na nanggiingon kaganiha. Wa pa man ang simbahan. The church did not exist yet in the Old Testament days. So, saan man nila pagkaluwas. Anya na pa, you walk down an aisle, gikan sa pultahan kunuhay sa simbahan, ngadto sa altar. Anya, ang imong hinulsol gyud sa imong mga sala. You feel sorry for your sins. Kining mga butang nga atong gisgutan, dili ni paagi nga ikaw maluwas. Usar lagi ka paagi, the only correct way, God's perfect way to get saved is to believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Faith alone in Christ alone. Ayaw na nakalimti. So,
Either you encounter with Christ as Savior or Judge. You see? Hinumdumini, ang imong pagtagad ngadto kang Kristo mao'y magadeterminar sa imo ng unsa dadangatan dito sa eternidad. Attitude towards Christ determines one's future in eternity. Now, unsa may gibuhat niya itong karaang pakigsaad o daang pakigsaad, the Old Testament people, how were they saved? They were saved by looking forward to the cross by faith. Pagtuo gyapon. Apan kita nga niya, dining bagong pakigsaad, the New Testament people, we get saved by looking backward to the cross by faith gyapon. You see? O ikaw nakaalinggat ka niya itong naitabo ni Nicodemo. So, basa kanang Juan 3, 1-21, kana naghisgot bahay ni Nicodemo. Kay naibaw naman kasi istorya, may tungod ni Nicodemo. Murag yung question na gid siya sa iyang kaluwasan mo itong murag magid siya libog gid siya bisan tuod labihan niyang pagka-relihiyoso. Pangugod siya sa ilang relihiyon. Mo itong hingok siya doon ni Hesus Kristus gabi dili sa adlaw kay murag naguol sila bakitan siya sa iyang mga gidsakupan sa ilang simbahan nga ano man ni siyang pangu maninamo murag wa siya masiguro siyang kaluwasan. So mihingok siya sa gabi doon siya sa atong Ginoong Hesus Kristo nangutana siya Ginoo sa man pagkaluwas ng tao naman na to. May ibaw na kasi istorya nini. Basahan lang gihapon ka ng Juan Kapitulo 3, versikulo 1-21. Naghisgot na labay niya. Now, si Ginoong Hesus Kristo, timan ini, namatay siya dito sa cross, alang sa tanan. He died on the cross for all. 1 Timothy 2:4. Unsay gisulti, who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Unya des 1 Timoteo 2:6 usab, who gave himself as a ransom for all men, the testimony given in its proper time. Hebrews 2:9. Unsay gisulti diha? But we see Jesus who was made a little lower than the angels, now crowned with glory and honor, because he suffered death, so that by the grace of God he might taste death for everyone. Diha usab sa 1 Juan 2, versikulo 2, he is the atoning sacrifice for our sins. And not only for ours, but also for the sins of the whole world. Tibuok kalibutan. 2 Corintios 5, 14-15, versikulo 14 nagaingon, for Christ's love compels us, because we are convinced that one died for all, and therefore all died. Verse 15, and he died for all, that those who live should no longer live for themselves, but for him who died for them and was raised again. Now, iba naman ka nga, ang imong pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, kana kasaysayan. Everybody knows that. Bisan ka itong mga dili magtutuo, nagatuo, ang panuwan sila mudawat, na mo na diferensya diha. Believing that Christ died on the cross is history. Kasaysayan ra na. Dili na kaluwasan. Apan unsa may kaluwasan? Ang imong pagtuo nga si Kristo na matay dito sa krus alang kanimo, na mo na kaluwasan. Kita ni mong diferensya? Kaya binimo, ang tao God kinahanglan kondinahon una pa siya maluwas.
Sabot? Man has to be condemned first before he is to be saved. Hinumdum ka sa formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Kung naibaw na kayo pasabot sa spiritual death, hingpit nga pagkaimulag sa tao, gikan sa Diyos. Patay spiritual. Now, ako ka namang gihatagag mga ihimplos o sa katao nga nanginahanglan nga luwason. Examples of a person who needs to be rescued. Kaya ang kaluwasan, God, is a rescue. Pagpalingkawas, pagluwas. You see? So, ipagkasama ang usa ka tawo nga nanginahanglan og pagluwas. Sama siya sa tao nga hapit na siyang malumos. O naay tao nga mo unsa mo tanyag kaniya og helping hand to rescue that drowning person. You see? Or like a person who is about to fall from a cliff. Ikaspangpang. Kanya naay mo offer kaniya og helping hand to rescue him. Ikas pagka hagbong niya, gikan niya ng maong pangpang. O gipasama po siya sa katao, nga himalat yun, gumikan kay namatay siya sa, himalat yun siya gumikan sa pagka-dehydrated. Grabe ang dehydration. Apan someone offers him a glass of fresh water, nga aron iyang mainom. Usapod ka tao, ni himplos sa katao nga himalat yun. Someone, a doctor, offers him some medicine to take. Na. Apan, bantay nini. Any person can accept or reject to be rescued. Basta? Kaya nga naman, tungod kay tinuyuan man isbuot. It is a matter of choice. Kaya naaman tayo kabubuton. Volition sa in English. Now, ang usa ka tawo nga musalikway kang Kristo, ingon nga manluwas, gitawag lang kini siya og natural nga tawo or dichotomos. Dichotomos kay duha. Kaya lang siya ay lawas ug naay kalag. Now, sa diha nga maong tawo mutuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluwas, kinitawgon na siyang espirituhanon nga tao or trichotomos. Kaya na naman siya lawas, kalag, ug tawhanong espiritu. Human spirit. Dili ni Holy Spirit, ha? This is different from the human spirit. Holy Spirit. Ang human spirit mo kinitawhanong espiritu nga ana sa tao. Apan ang Holy Spirit mao kini ang Dios. Ikatulong sakop sa harianong ikatulong sakop sa balaang Trinidad. Now, muta na raw ko nimo yun sa manimo pagka sakop sa imong panimalay. How did you get into your human family? Sa may tubag. Tungod kay nahimugso ka. Osto? By birth. Laing pangutana. How can you get into the family of God? Unsaon man? Also by birth. Pagkahimugso gyapon, that's being born again. Regenerated. Now niya prinsipyo. Well, maingon man nato nga kini-review lang gihapon apan ato lang gihapon kini balikon aron di na gyud na nimo makalimtan. Nay prinsipyo. He who is born twice only dies once. But he who is born only once dies twice. Apas ka ba niya to? Okay, sabi ni Saya, mao kini. Siya nga natawo sa makaduha kay gayon. Mamatay lang siya makausa. Apan siya nga natawo og kausa lang. Kausa lang siya mataw. Kapila man siya mamatay. Kaduha.
Unsa maning duha ka kamatayon? Espiritual nga kamatayon o physical nga kamatayon. You know, there are two kinds of energy. Okay? Nainumdum ka pa manini? Duha ka matang sa enerhiya. Ang naguna nini, potential energy. Ang buot pasabot nining potential energy, this is the energy that has not done anything yet. Why nahimo pa? Potential. Ang ikaduhang matang sa enerhiya, itawag og kinetic. Sabi buot pasabot ning kinetic. Meaning, the reality of it has done something. Analogy o kaamgit. Ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel, potentially all people can or potential to be saved. Or all people are savable. Sabtagi na, kung balikon, ang mayong balita sa kaluwasan, potentially, may puruhan ang tanang tao maluwas. Or ang tanang tao mahimong maluwas. Mao kana ang analogy, gospel. Ang eternal life, dayon nga kinabuhi, mao na nay realidad. Mao na nay katinuoran, reality. Mao na kinitik. Okay, nakasabot ka ba? Ang gospel mo'y potential. Potential pa man, may kahigayunan pa man. Apan ang eternal life, mao kanagitandi na to kinetic. Kaya natabo naman. The reality of it has done something. Oh, by the way, ang matang sakop sa kaliwatan sa tao, ana ay responsibilidad sa pagpaminaw o pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan. 1 Timoteo 2:4, mga buhat 16:31, Juan 6:28-29, o Episo 1:13. Now, si Ginoong Jesucristo, maura ang dalan ngadto sa langit. Siya ra. All other roads are detours to doom. Pasabot nini ang tanang other roads, gawas kang Ginoong Jesucristo, ang uban nga mga dalan patipas kini ngadto sa daan sa kapildihan, are detours to doom. Now, ang Biblia God hatag ka na ito kasayuran ni ining musunod. Nga kitang tanan mga makasasala. Roma 3:23. Nga kitang tanan without exception are guilty. Sadan Roma 3:19. Unsa pa? Kitang tanan we stand condemned before God. Mga hinukman kitang tanan sa tubangan sa Dios. Juan 3:18-36. Kitang tanan are under the penalty of spiritual death. Ubos kita sa silot sa espirituanong kamatayon nga mao ang eternal separation from God. Hangtod na kanang pagkahimulag nato gikan sa Dios. Episo 2:5. Ug ang tanan, way exception, are helpless. Why mahimo sa atong kaugalingon to wipe out our own guilt? Roma 3:20. Kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. For all have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. So therefore, bakay good reason why ikaw nga di magtutuo, dili makatuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga Dios ug maluluwas right now? Bakay good reason? Hinumdumi. For the wages of sin, kining wages suhol sa sala, ang imong pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas is death. Mao na suhol sa sala, kamatayon. Ug kana gitawag usab og second death, ikaduhang kamatayon.
apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinagi kang Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo. Roma 6:23. Kaya binimo ang tao God through the ages, taglas sa mga kapanahunan, naningkamot gayod sa pag-unsa, himo og taytayan nga iyang kaagian. In many ways, sama pananglitan ang mga maayong binuhatan sa tao, pinagi sa iyang relihiyon, ang mga filosofiya o moralidad, kining tanan, wa gyud mahimusli, wa gyud pos, all without success. There is only one, and only one remedy ni ining maong suliran sa pagkahimulag. Unsa man, ang cross. The Lord Jesus Christ is the only answer to this problem of separation. Siya ra. Sa dihang si Ginoong Jesucristo nawatay dito sa cross, unsa? Iyang gibayran ang suhol sa atong sala. O iya ganing himuag taytayan kadtong na putol nga relasyon, the bridge, the gap, gikan sa Dios ngadto sa tao. Unsa gisulti diya 1 Timoteo 2:5-6, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all men. Pagigisulti diha sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Pagkaklaro niya na, wala na lain nga manluluwas. Roma 5:12-21. Ang sala ni Adan mo'y dala ni ining espirituanong kamatayon ngadto sa tanang mga tao. Apan pinagi kang Kristo, kita nangabuhi. Adam's sin brought spiritual death to all men, but through Christ we are made alive. Now, doon na tayo kapilian nga himuon. We all have a choice to make. Mudawat mata, umusalikway ba kita sa solusyon nga gitaniyang sa Dios? Narani mo. Apan nirumdumi, ang pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nagingon, whoever believes in Him is not condemned. But whoever does not believe stand condemned already, because he has not believed in the name of God's one and only Son. John 3:36 usab nagaingon, he who believes in the Son has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. John 6:35 usab nagaingon, then Jesus said unto them, I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. Now, of course, this is not physical food, kundi espiritual ng kining pagkaon, eternal life. Kay kini ang total satisfaction which describes the total salvation package. Versikulo 44 niya na, nga maong libro. No one comes to me, believing, except the Father which has sent me draws, attracts. Now, unsa man gyud makaputol sa kanang power supply to believe? It's our negative volition. Kung magnegatibo kita, negative volition cuts off the power supply to believe. The unbeliever's faith is not energized, not enlivened, not activated. Ugmao nga kini non-appropriating. Sabot?
Diha sa Juan 1:12, ang pulong sa Dios nag-iingon usab, yet to all who received Him, to them He gave the right to become children of God, even to them that believe on His name. Kung sublion, kung balikon, and let this point of doctrine be strongly emphasized, that ang usa ka tawo nga nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan ug iyang isalikway si Kristo ingon nga Dios ug manluluwas, kini nakahimo siya sa sala nga dili na mapasaylo. He committed the only unpardonable sinned against the Holy Spirit. Naa ka na sa Mateo 12:31-32. Now, ang pagtagad sa usa ka tawo ngadto kang Kristo mao'y magadeterminar sa iyang dayon na nga kaugmaon, dayon nga dadangatan. So, ang iyong pagtuo kang Kristo, unsa resulta? Dayon nga kinabuhi. Apan kun imo siya isalikway, eternidad didto sa linaw sa kalayo nga gitawag sa kadaghanag impierno. Now get this. Ang linaw sa kalayo nga ingnon ta mao kini ang garbage dump sa Dios. Mao kini ang kanang final destination sa yawa o sa iyang mga demonyo, o mao kanang dapita nga moadto ang mga di magtutuo and live there for all eternity, hangtod sa wala na katapusan. Kadungog ka, wala na katapusan. The lake of fire is otherwise known as the second death. Basa haragon na diya pinadayag kapitulo 20 versikulo 14. Kay didto sa katapusan nga paghukom, the last judgment or the great white throne judgment. Dias Mateo 25:41, kini nagkanayon. Then He will say to those on His left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Ang atong Ginoo nagkanayon ngadto sa dili magtotoo. Our Lord said to the unbeliever, kinsa man ni? Si Judas Iscariote nga mibudhi sa atong Ginoong Jesucristo. Giingnan ni Ginoong Jesucristo kadto si Judas Iscariote. It's better off for you to have never been born. Mao to gisulting Ginoong Jesucristo ngadto kang Judas. Ug mao po na isulti sa Dios ngadto sa tanan nga mga di magtotoo. May palagkamugwan na lang mo mga tao. Kay ang tao nga mosalikway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas is actually making God a liar. Iyag yung gipakabakakon ang Dios. Kaya ang mga di magtutuogod, dayo na kini sila mga pildiro. They are eternal losers. Unbelievers are just wasting their time. Usik lang sila sa ilang panahon, sa ilang kaakuhan, sa ilang kahigayunan sa kinabuhi. You see? Ug timan ako naman ang giingon kanimo panakong balik ko na usab. All rejections of truth is arrogance. Kadungog ka? Ang tanan nga pagsalikway sa kamatuoran, kini pagkamapahitason. In fact, ang Diyos traba, nag-andam na siya og kanang plano sa paglubong sa mga di magtutuo. God has already prepared a funeral plan for unbelievers. Ako maliko nagpangutana nimo. Unsay kinagrabihang matang sa pagkamatay? What is the worst conceivable way to die? Ang pagkamatay bag coronavirus, COVID-19,
o pagkamatay ba og cancer, o pagkamatay ba ang naligsan sa kanang sakyanan, o pagkadisgrasyang grabe? Mo ba? No. The worst conceivable way to die is to die as an unbeliever. Ano yung kinagrabihan? Nga naman, grabe manggod ang iyang dadangatan. Ang resulta sa iyang pagkamatay nga di magtotoo na ay grabe, ngilngig, makalilisang nga kaugmaon. So, samtang dili pa ulahi, paminaw, ikaw nga dili magtotoo, nga wala pa'y kaluwasan. While it is not yet too late, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manduluwas, aron ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Kay ang pulong sa Diyos ba nagaingon nga, ang atong kalag sa tao ba, immortal ka na, di na mamatay, mulungtad na naghangtod sa wala na katapusan. Ang kalag sa usa ka magtutuo, muadto sa langit, okay? Nagadungog ka ba? Kay siya tagalangit naman. Ang kalag sa magtotoo goes to heaven or raptured, whatever comes first. Now, apan ang kalag sa di magtotoo, paminaw. Ang sa mayang destino, muadto ni siya sa torments, kasakitan. Okay? Ini kamatay yun niya, ang pasabot ang iyang kalag, muadto yun dayon sa torments. Naman as Lucas 16, 19-31. Unyagikan diha sa torments, kasakitan, muadto na siya sa Great White Throne Judgment. Dakong puting trono sa paghukom. Juan 5:28-29. Pinadayag Kapitulo 20, 11-15. So, ang dili magtotoo, ibalhin na siya gikas torments katos Great White Throne Judgment. Now, bantayin ni. Note this. Ang mga dili magtotoong buhi pa din sa yuta sa hinapos na gis millennium. Sa ning millennium? Usa ka libo ka tuig nga pagdumalang Ginoong Kristo din sa yuta. So, sa hinapos na nining millennium, ang mga di magtotoo nga buhi pa din sa yuta, balihinon ni sila diretso from the face of the earth to the Great White Throne Judgment. O dito sa Great White Throne Judgment, kinsa may tuwara dito? Only unbelievers. Mga dili magtotoo ray tuwa dito. O dito ipakita nga ang dili magtotoo sa iyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas. Iyang nahimo ang dili na mapasaylong sala. He has committed the unpardonable sin. Ipakita yun dito. Nga nung itambog siya sa linaw sa kalayo, ipakita dito sa maong dili magtotoo nga umikat sa iyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluwas. Iyang na himo ang salang di na mapasaylo. Mao na hinungdan nga no, nga ngan sa dili magtotoo, wa may sulat dito sa Lamb's Book of Life, the Book of Eternal Life. Wa masuwat. Kaya katong mga ngan nga wa masuwat dito, sigurado naman silang itambog dito sa linaw sa kalayo. And therefore, gikan sa Great White Throne Judgment, ang dili magtotoo, ilabay na, itambog na dito sa linaw sa kalayo, nagiandam sa Dios alang sa yawa o sa iyang mga demonyo. Mateo 25:41. Og paminaw, dito ang dili magtotoo will burn forever in the lake of fire. Dili ni siya maugdaw
di mapaig, he will burn forever. Mao na gingog, you will burn forever, nga wa nay kahumanan, wa ka nay kaiskapuhan. Sa kanto na nakita gikas diha sa Revelation 14, 9-12, ang pulong sa Diyos nagkanayon. Paminaw, mao ni ang gisulti sa balaang kasulatan. They have no rest day and night. Wala sila pahuway. Adlaw gabi way pahuway. And the smoke of their burning ascends forever and ever. Kana nagpasabot. Not only are they going to be alive forever, di lang kay buhi sila hangtod sa hangtod, dili ni sila kanang mawagtang. They will not be annihilated. And they will never be delivered from that condition. Wala na. Di na sila kiskapo. Bisan pangunsaw nila. Now, there are two terms used there. There's a Revelation 14, 9-11 that we have seen nga nagahulagway sa eternality of the unbeliever burning in the lake of fire. One is, nagaingon kini, they have no rest day and night. Sa laktor ng pagkasulti, day and night means it continues on and on and on and on and on and on. Di na ad infinitum. Wala na kahumanan. And the second one is actually more emphatic when it says, the smoke of their burning ascends. Now, in Greek, it says, eistos ainos ton ainon. Mga na Grigo nga pulong diya, which means, into the ages of the ages, or forever and ever. Na diya sa Marcos 9:48 nag-iingon usap, where their worm does not die, and the fire is not quenched. Di na mapaw. Hangtod sa kangturan. Ug busa, nawara ba kung maghandlok ni mo niini? Ato lang ni gihulagway gyud. Unsa gipadayag, gihulagway, gipatinaw diya sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios nagsulti nini, oy. Dili tao. Dili ni sa mga libro, dili. Iyaha gyud sa pulong sa Dios. And therefore, ang mga dili magtotoo, unbelievers who die as unbelievers, moadto sila sa torments, gikan diha sa torments, moadto na sila sa great white throne judgment, o gikan diha, itambog na sila dito sa linaw sa kalayo for one reason and one reason only. Unsa man na. And that one reason is because they have committed the unpardonable sin. The one sin for which Christ could not and did not die on the cross. And that is the sin of negative volition. The sin of rejection of Christ as Savior, nga gitawag dias pulong sa Diyos og slander of the Holy Spirit, nga diha lati dias Mateo 12:31-32, and referred to as resisting the Holy Spirit in Acts 7:51. Kaya mga di magtotoo, misalikway sila kang Kristo ingon nga manluluwas. So, they wind up in the lake of fire, burning forever and ever and ever and ever. Wani kaumanan. Ato ni ipadayon ugma. Yapay dagan atong paghisgot bahin ini. So, ayong sipyat sa sumpay ini. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo. Bahin sa kaluwasan nga imong itanyag sa matag tao nining kalibutan na. Salamat sa imong grasya. We do not deserve, we do not earn, we do not work for. Salamat sa imong paghatag kanamo kahigayunan nga magkakaton pa kami dugang kamaturan gikan sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi
aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pagbuylo nga espirituhanon, to advance in our spiritual life, aron sa ingon niya na makakabot kami sa among ultimate goal while we are still in phase 2 of your plan nga pagkinabuhing Kristohanon. Salamat. Nining grasya nga Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.